Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, o guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakawaag siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon. Oktubre 21, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, kung may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako magluwas niini. Ano na ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayon. Kung ako ang pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya anak sa tao nga sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya, sa himaya samahan ug sa balaang mga anghel. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Karon mga igsuon gid ni Kristo atong gisaulog ang kapistahan ni San Pedro Calungsod, usa ka martir, sa nagedad siya og 10 years old. Iyang native diya sa Visayas region, diin siya nagpuyo diri sa Pilipinas. He was one of the boy catechists who went with some Spanish Jesuit missionaries from the Philippines to the Ledrones Island, later renamed Marianas, in the year 1668 to evangelize the Camoros. On April 2 to 1672, while helping Father Diego Luis de San Vitores, the rector of the mission, to recover a runaway servant and to do some baptism at the village of Tumhon on the island of Guam. Sumoto, he was killed by two natives for his being a Christian and for catechizing the Camoros and for helping in the administration of the sacrament of baptism. His body was thrown into the deep ocean together with that of the rector, was also killed after him. So sila ang mga martir sa atong simbahan nga bisan pa man sa kapitos, kalisod, o bisan pa man ang ilang kinabuhi na gihalad nila tungod og alang sa pagpangalagad sa simbahan. Inawat po unta nga makatuon kita sa panag-ingnan ni San Pedro Calungsod nga aduna kitay kaisog, kadasig, nga dili magduha-duha sa pagsangyaw sa mayong balita bisan pa man ang kapalit niini ang ato ang kinabuhi. Mo kini ang kailangan sa ato ang simbahan karon mga igsuon. What we call the modern prophets who are willing to speak, to stand, and to teach the truth. Kay ang mga tao karon nagkatalawan. Ang mga tao karon nawala na ang tinuod nga meaning sa kaisog. Isog dili tungod kay makipaghasi, isog dili tungod kay makipag-away, makipagsumbagay. Ang tinuod nga kaisog nga ikaw anda mo sangyaw sa maayong balita diha sa mga firi-firi, diha sa mga nihit-nihit na dapit na puno sa pagrespeto, puno sa pagmahal o pagsabot sa ilahang kultura o sa ilang panginabuhi. Dili biya magpabunyag ang usa ka tawo kung wala nimo nakuha ang ilahang respeto. So nakita sa mga tawo kaniadto nga sincere, tinud-anay ang motibasyon ni San Pedro Calungsod uban sa rektor. Mao to nga nagpaubaya sila o nakasabot sila sa pagtulunan sa Katoliko, mao nga sila nagpabunyag. Mao maguni ang kailangan karon nga dili bitaw mahimo untang barrier ang language, ang culture, ang tradition para makapamunyag kita. Yes,
humanata sa mga karang pag-evangelize o pag-baptism nga time. Ang ato karon is kanang pagpasabot o klaro sa ato ang doktrina o pagtulunan aron ang mga membro sa simbahan nga mutuhop gyud bitaw ang pulong sa Ginoo, o sa pagtuhop nini sa pulong sa Ginoo dili ta ingon nga mura lang ta og kanang nindayeg sa Dios kundi andam ta mosunod kaniya. Kay kung admirer naman gud ta sa Dios, kung admirer naman gud ta ni Kristo, mura tag mga fans niya, we look at Him as at the pedestal. Nga murag naglantaw ratan niya, nagpalakpak ratan niya, nag-admire ratan niya. Pero kung kita andam nga musunod kaniya, bisan pa man ang kamatayon nga naghulat kinato sa unahan, di kita mahadlok, kinasayod kita nga sama ni Jesus na siya namatay tungod og alang sa pagsunod niya sa misyon na gipabuhat sa amahan niya kaniya. Nasayod ako. Nagipakatao kita aning kalibutan na for a certain meaning and for a certain mission that we need to fulfill, nga sama ni San Pedro kalungsod, na wala siya nagunaw sa iyahang pangidaron, sa iyang kabatanon, o sa iyahang estado sa kinabuhi, kundi he simply offered himself for the glory of God. Nasayod ako nga kabalo sila nga dili na naka-safety ang maong lugar. Nasayod ako sa wala pa sila miadto sa maong lugar na kabalo na sila kung unsa ang posibleng dangatan nila. Pero wala sila nahadlok, siguro na imong kahadlok, pero wala bitaw sila o wala sila wala nahimong babag kanila ang kahadlok aron sila mupadayon, move forward sa mission na gusto ipabuhat sa Dios kanila. You know what? It takes a courage. Kini ang courage, we know it is one of the fruits of the Holy Spirit. Nakana bitawng dili ka magpanuko sa pagbuhat o unsa ang dapat buhaton. Mao to nga pwede ra ba to sila nga dili mo adto atong lugar? Pwede ra ba nga dili sila magsangyaw sa maayong balita? Pero tungod kay sila di konsaran man sa balaang espiritu, ag-usa ni ana na ang courage kay nakasabot sila kung unsa ang misyon sa simbahan. Nga ang simbahan dili lang para aning mga safety nga lugar, kaning aning sa syudad, kundi ang simbahan andam usab nga moadto sa mga delikadong lugar ug ipasangyaw ang maayong balita. Kaya kaluwasan dili man para sa pipila, para man sa tanan. Ug mao kanya ang makonect nato sa atong ebanghelyo karon, mga igsoon ni Kristo. Nakitagi panumduman sama sa kong gingon kanina na wala nangailangan og fans or admirer si Jesus, kundi nangailangan siya og follower, sumusunod nga andam nga mulakang mutikang sa iyahang gilakwad usab. Kita kinsa man ta, unsa man atong paglantaw ni Jesus? Are we a follower or we are just a mere fans or admirer? Karon sa social media nga aspeto, ang follower of fans murag somehow murag maor ano, pero in the aspect of a true follower, kana bitong you try to imitate, you try to duplicate kung unsa ang iyang mga binuhatan. O unsa di ang mga binuhatan ni Jesus? Iyang gisulob ang pagkatao aron kitang mga tao makiambit sa iyang pagka-Diyos. Una nga, nagpakaubos siya. He humbled himself, and which is what we call self-denial. Pwede na monta siya nga dagtura o kauban siyang amahan, pero nagpakaubos siya, sama siya kanato, sama natong mga tao, aron masinati niya ang unsa ang kasinatian sa usa ka tawo, unsa po'y pagbati sa usa ka tawo. Mao na nga si Jesus isip sama kanato nga kana bitawng naay pagbati, mibati siya og kaulaw, mibati siya og kanang kasakitan, mibati siya og kanang mga kadismaya, mibati siya og kalipay, nana kay mao gani ang normal nga pagbati nato, joy, sadness, ana. Pero kaning pagbatia wala naghinder kaniya nga mahimong babag sa pagsunod niya sa unsay gustong ipabuhat sa amahan niya kaniya. Kay ihamang gipatigbabaw ang kabubuton sa amahan, wala bitaw
iyang gipatay ang iyang kagalingong gusto para mabuhi ang gusto sa Dios nga Amahan nga mo'y nagpadala kaniya. If you are a true follower of Jesus, we will do the same. Naman tayo mga personal nga plano o tinguha sa kinabuhi ba? Pretty sure. Mutuo ko na. Kay kung ato lang yung mga gusto o plano ang mupatigbabaw, siguro makaingon ta nga ako wala dire sa inyong tubangan karon. Lahi po na ako ang mga lakang sa kinabuhi, lahi po na ako ang mga plano sa kinabuhi kay isip mga kanang maningkamot ka sa pagsunod ni Kristo, mas paminawon man nimo ang unsay gidikta sa imong kasing-kasing, kung unsa ang gipitik sa imong konsensya kaysa pagsunod sa imong pagbati nga gusto ra nimo. Bantayan namin din yung maigsoon ay kay dili bitanang mga gusto o plano nato subay usab sa gusto o plano sa Ginoo. Muna gitawag og self-denial. But in true following, genuine and authentic follower of Jesus, it always takes sacrifice. Muna nga matudla ni Mother Teresa of Calcutta, you can give without loving, but you cannot love without giving. Muna nga ang usa ka tawo pili man ka mahimong manginatagon nga wala kay paghigugma sa imong gihatagan kay naa kay ulterior motives sa pagpanghatag nimo. Pero kung ikaw tinuod nga hinahigugma, di gud pwede nga dili ka makahatag kay ngano man. Kay mao maginay nature sa tawo nga higugma, ang muhatag man gyud. Tanawa gyud ang tawo nga may natagon. Makaingon man jud ka nga kanang tawhanan bitaw kanang wala gyud siya kanang masamang tinapay sa Tagalog ba sa iyang kasing-kasing nga gidadala pero tong baggages kay ngano man kay dili magud ang tawo magud nga wala bitaw yung mga extra baggages sa iyang kinabuhi nang dili siya magunahuna og kanang maot sa iyang isig kaingon, dili siya mahimong bias and malice sa iyang isig ka tawo. Ang iyang una-unaon ra gyud kung naa siya kanang opportunity nga mutabang siya. Una siya opportunity nga mubuhat sa maong trabaho, buhaton niya sa iyang humble unlimited capacity. Dili na bitaw siya magunahon bitaw nga baka i-take advantage siya kung buhaton niya ni abusuhon siya kung iyahan ning ihatag iyahan bitaw nga kung naay opportunity nga pwede siyang mubuhat og maayong butang para sa iyang isig kaingon o para sa Ginoo, buhaton niya. Wala ifs and don'ts. Kanang what if, no? Kung unsa ka ha? Ang iyang halang yun, ang iyang ginawno na opportunity ni siya sa pagbuhat og maayo, buhaton niya kung sa'yo kung sa'yo maayo, tungod kay mao man ang tawag sa panahon. Mao man niyang panawagan anang panahon na. So buhaton niya to, kay mao man to ang tubag niya sa misyon na gustong ipabuhat sa langit ng Amahan kaniya. So mao na mga igsoon nga kana bitawng usahay kung imo jud tumanon ang kagustuhan sa Ginoo kanang ilimod yun mo imong kagulingong happiness, imong kagulingong kalipay ug gusto. Kay usahay aning kalibutan manggod gidiktahan kita nga dapat we should be somebody, we should be famous. Kung saan man na ikaw mo'y pinakasikat aning kalibutan na, ikaw mo'y hitingala aning kalibutan na, ikaw mo'y kanang nasa pedestal, kahlukan ka ng kalibutan na. Pero in the end of your earthly journey, impyerno di padulungan nimo. Everything is useless. Sayang. Kung saan man nimo nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan, pero aduna bay makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayud. Kung ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw sa anak sa tawo sa pagbalik niya sa himaya sa Amahan. Na sa pagsunod yun na to ni Kristo, usahay kita pa'y maulawan, usahay dili pa ta ma-recognize, usahay mahago lang ka, o usahay ma-misinterpret pa jud ka. Mao na nga gitest gid ang ato ang pagkamapabsanon kanunay ba sa pagsunod nato niya. Kay usahay man good, in doing some sacrifice, in doing good to others, sometimes we are waiting ma-recognize po itong effort, atong kahago po, kasuklian, bitaw. Mo man ato ang human nature. Nature gud nato. Nga inana ba nga naghago ug gano, nagsakripisyo ug gano, nga dapat makuan po ta on dapat ni ma-reciprocate mo ta ni. Pero
we cannot deny the fact na ang kalibutan dili inana nga ikaw na lang ginaning kamot og maayo, ikaw pa noon mapapasama usahay. Mao na nga bantayan nato ni mga igsuon. Kay kung dili ito takabantay, maluya man ta, ma-discourage man ta, ug ang tendency magyudyana, muundang pagtagbuhat og maayo. Ayaw. Kay dili man ni kanang kuan pasikatay ang ato ang tumungan ni ato diri is naningkamot man ta sa pagbuhat og matarong kay mao man niya ato ang hinagiban sa ato ang pagatubang sa Ginoo kung kita makipag-atubang na kanya face to face. Kung sa mo datong ikapresentar niya ba na are we proud enough na moatubang sa Dios na Lord gitugutan jud nako nga ang kinabuhi na imong gipahulam katong napa ko sa yuta gigamit jud nako para sa imong kahimayaan. Gitugutan yun ako, Lord, na katong buhi ako na to worship and glorify you para ikaw mahimong malipayon na nagsudong ka na ako isipin ka na. Inanak ko ta mga igsoon. So, ako ang pagtimbaya sa to ang mga kaigsuunan karon nga naakaroon na minaw diya sa ilang mga nagadaiyang mga chapel, sa nagadaiyan nilang mga balay. Salamat kaayo sa ato ang mga nag-ampo nato kanunay, sa ato ang mga kaigsuunan, mga kanunay nagpadala silang mga feedbacks and comments. Thank you so much sa inyong pakanunayon nga subscribe sa ato ang DXDD diya sa YouTube o diya sa Facebook ato. Hinapunta nga muhatag tag star o mo like punta o atong share ang mga videos nato. Kay dako na kana siya katabang sa ato ang pulpito sa kaningang ang DXDD. Ang pagpasalamat usab sa ato ang mga kaigsuunang mga kaparian diha sa katedral na mo'y naghulip o mo'y nagsalo sa ato ang mga schedule intras na ata diri karon sa ato ang Marian Pilgrimage. Salamat kay Father Lani Serino, Father Mario Magganap o Father Jeffrey Oracion o uban sa approval and kanang pagtugot sa ato ang mahal na Archbishop Martin Sarmiento Humuad. Daghang salamat kay Bishop ug uban sa imong recommendation na nihatag ka og recommendation na makasunod kami sa Vatican Museum. Mga igsoon, dinhi na ko kutob, ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamanandungan ug paningkamutan nato nga mapuy-an. Pulangan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdap din sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og tipo sa tingbunga, buhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamanandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Og ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ug manawsab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa Misa-misnon og birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong pagtimbaya sa tuang mga sponsors, Ate Lai, Ma'am Sara, Tita Barrera and family, and Ate Josie, Tita Pat Rojas, Sabado and Kahandik family. Sa tanang na itong mga kaigsuunan karon nga naminaw karon, daghang salamat and God bless.